Hi guys! Hello everyone! So for today's video ay guys, kaya naa pa mi diri sa puting bunbun sa Pantukan. So na ako diri sa Bakawan. So kaning mga kahoy no, as you can see the view sa akong likod. So ana na siya. So wala dai ko naligo guys no, nabisag nagdagat mi. So ganina ra mi diri buntag. Wala ko nagligo kay bawal maligo kay since rebanded man ni atong buhok kunuhay no, wala pay 1 month gikan sa pagriban. So dili pa ta pwede maligo. Pwede ta maligo kung maabtan na og isa ka bulan gikan sa pagriban ang atuang buhok. So mao ning bakayan, sumadto ko dito sa dagat. So hunas ron mabaw ang tubig. Dili lalom. Kay ang among kauban namingwit pa man pud ang among driver namingwit. So moadto ta dito kay mag-video pud ta diri ah. So ingani kadako ang hawanan sa puting bunbun dari sa Pantukan guys. Pantukan ni no. Ay nana niya pansin no akong naong diya nga dako. Sa ana. So nindot kay og view diri guys. So mao ning mga bakawan kahoy diri sa dagat sa puting bunbun. So moadto ta dito sa may dagat. So layo kayo ro no. Kay hunas man dili taob. So mabaw kaayo ang tubig. So tanawa gud na guys oh. Nan, diba? Ingana ka mabaw. Na. Ana. Ingani ka mabaw. Nan, ingana, makita ninyo. Ingana ka mabaw ang tubig kay unas man. So dito oh, diba? Ingani ka mabaw ang tubig diri guys. As you can see. Mura kog naligo pero wala ko naligo kay bawal pa maligo, wala pay bulan ang ako ang buhok gikan pag rebound. So, wala pa taga-tuhod ang tubig. So, gaina, mabaw kayo karon action na siya kataas ang tubig, guys. Da. Nindot kayo diri, guys, kay kung lalom lang ang tubig, tinaw kaayo ang tubig. Lami kaayo salom-saloman diri. Pero maibog-ibog rasa ako sa nagsalom-salom ron kay dili man ko pwede pa magsalom-salom kay rebanded man atong buhok niya. Wala pay isa ka bulan gikan pag-reband. Kapit ako sa kauban. Basa ay kay nag-ulan pero karon ning init na. Gaina ning ulan karon ning init na. Basa na sa gina. Uy, lalom-lalom na diri ano. Kira na dito. Diba? Cellphone na upload ba ana yung upload. Nindot kayo. Tag sa likod. Shining in the moon. Gaya na kayo. Lang na gid siya. Katulog mo kasi pa kay basa sa ulan. Kato na yung kaspar basa sa ulan yung tanligo. Nairin. Bulu-bulu. No.